Daghan pa karong mga tao ang nagtuo sa usa ka sayop nga panudloan o usa ka sayop nga prinsipyo sa kinabuhi nga matud pa nila paigo na daw nga mo tawag lang sa Dios, motuo lang kang Hesus, maluwas na. Daghan pa sa mga tao karon nga nakapokus lang sa usa ka bersikulo. Wa na sila laing basahon, kay lang daw usa ka bersikulo sa Biblia, kay lagi gisulti man diri ni Apostol Pablo, "For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved." Sapagkat ang lahat na nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay mga liligtas. So, klaro man po diha atong mabasa nga gisulti ni Apostol Pablo nga bisan kinsa tanan, matud pa ni Apostol Pablo, tanan nga motawag sa Dios maluwas gayud, mga liligtas. So diha tungod lagi kay ni ana nga pasalig ni Apostol Pablo, daghan karon ang gingon ta nagpabilin ni ana nga pagtuo. Tungod kay nagtuo sila nga ang buot pasabot diha ni Apostol Pablo nga igo lang yun lagi mo tuo sa Dios, igo lang mo tawag, maluwas na. Pero kana siya nga kaluwasan nga gisgutan diha ni Apostol Pablo, mao kana ang gitawag nato og the salvation from the first world. The salvation from the first earth. Ito yung salvation mula sa doktrina ng serpente. From the first heaven. So hindi pa ito alam ng iba. Kaya nga nandito tayo ngayon. Manang ni atakaron diri nagtudlo ni ini tungod kay adunay tulo ka sistema. The first system, which is the system of the serpent, nisulay kita ni ana pagbiya. That is why sa dihang nintuo ka kang Hesus, naluwas ka sa first system. Ang kaluwasan diha nga gihisgutan ni Apostol Pablo mao ang kaluwasan sa unang sistema. Sa dihang nintuo ka kang Hesus, nagpabunyag ka, naluwas ka sa unang sistema ug anaa ka na karon sa ikaduhang sistema. Apan kanang imong pagtuo nga naa sa ikaduhang sistema, nga usually naa ka karon nagsimba sa mga relihiyon, klase-klase nga mga tinuhuan, second system pa lang kana. That is why tanan relihiyon karon nagpaabot sa pag-abot sa Son of Man. Og ania na karon, ang tingog nga inyong nabati mao kini karon ang tingog sa sistema sa Son of Man, nga mao'y mobag-o ni anang ikaduhang sistema. So pag ingon diha ni Apostol Pablo na whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved, maluwas gayod. Apan paigo na ba nga mutawag lang ta? Madawat na ba nato ang kaluwasan? Okay, sa ako nang gikaingon, ang kaluwasan nga imong nadawat diha mao lamang ang salvation from the first system, from the first heaven. So you need to explore, kailangan pa nimo nga madawat ang salvation sa ikatulong langit or the third system nga mao na kini karon ang dala nato karon. So kung moingon ka nga Brad, di lagi gyud ko, di na ko mudawat anang gingharian, dili na ko mudawat nimo isip hari, ay di ana lang gyud ko sa akong relihiyon, o kana siya sayop na siya, o wala ka magsunod sa kabubuton sa Dios. Paigo na lagi brad nga mo tawag lang. So kung diha nakalansang pud ang imuhang prinsipyo, nagpabilin ka sa prinsipyo nga igo lang ang pagtawag sa ngalan sa Dios, nitaliwas ka na pud sa tudlo ni Hesukristo. So sabay gisulti ni Hesukristo, atong basahon ang iyahang gisulti. Mingon diri si Jesus, "Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven."
So didto matud pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 10, ningon siya nga, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Bisag kinsa nga motawag sa Ginoo, mamaluwas. Pero dire sa third system, matud pa ni Jesus, not everyone, dili na tanan nga nitawag niya Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. So dito sa gisulti ni Apostol Pablo kadto nga kaluwasan, that was the salvation from the first system. Karon ang gitudlo na diri ni Jesus Christ, dili pud kuno tanan nga ning tawag niya makasulod sa gingharian sa langit. So kung imong hunahunaon, that is why daghan karon nga mga scholar, mga nagstudy sa Biblia, mga Bible experts nga nagsulti nga si Apostol Pablo kuno sukwahi sa gitudlo ni Hesus. Tungod kana kay magkalahi ang sistema nga gidala ni Hesus ug ang sistema nga gidala ni Apostol Pablo. Magkalahi silang sistema nga gidala. Si Hesus kasi usahay magtudlo siya sa second system because he is Lord. Then magtudlo pod siya sa third system. Nga lisod jud sabton ang panudloan ni Hesus. However, si Paul nakapokus lang siya sa second system, ang woman system. Diri nga parte, si Jesus Christ naghisgot na pud siya sa kaimportante sa third system. Kay ang second system or ang panudloan sa mga relihiyon karon mutuo lang sa kang Hesus, maluwas na. Mutawag lang niya Ginoo, maluwas na. But kang Jesus Christ diri nga niya na sa third system, niya na sa Son of Man system, matud pa niya, not everyone, dili na tanan nga nintawag niya mamaluwas. So dito kang Apostol Pablo, mutawag lang luwas na. Pero diri kang Hesus, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Dili di ay paigo kanang imuhang relihiyon. Dili paigo kanang imong pag-ampo, matud pa ni Hesus. Gikinahanglan nimo nga you will do the will of my Father which is in heaven. Ang kabubut-on sa Amahan mao lamang ang makahatag nimo sa kumpletong kaluwasan. So sa unsang paagi ba nimo buhaton karon ang kabubut-on sa Amahan? Kinahanglang magpasakop ka karon sa gingharian sa langit nga niya karon gipundar sa Dios dinhi sa yuta. Mo text kasi mong pangalan sa atong numero 0906-774-8986 or mo send kag mensahe sa ato ang page, sa ato ang Facebook account sa imuhang pangalan, address o edad or contact number. So dinhi kinahanglan nga kung musakay ka sa gingharian, magpasakop ka, mosunod ka sa mga balaod dinhi. Mamati ka sa guidance sa hari sa Dios nga gipadala karon nga mao ang balaang espiritu. Kay kung igo ka lang pud magpamember nya dili ka mosunod sa tingog sa hari, manay giingon nga dili kompleto ang imuhang pagsakay karon sa kingdom of heaven. Kailangan kung musakay ka diri, kumpletohon nimo ang requirement sa Dios. So diri atong makita karon nga niya na karon ang sistema sa Son of Man. Kung mutuo ka niini nga tingog, that is why matud pa diha sa kasulatan mo abot ang life-giving spirit. Ang last Adam, ang Diyos sa Israel, ang hari nga gipadala sa Dios. So kung mituo ka ni ana, mabuhi ka sa pananaw sa Dios. Kung mituo ka ni ining tinguga. Apan kung nagduda ka pa, sama ka lang sa usa ka tawo nga nisakay sa jeep, nga igo lang nintikang. Pagdagan sa jeep, nahabilin ka. Kay wa man ka mutarong og sakay sa jeep.
Pag abot karon sa gingharian, kinahanglan nga motuog yug ka, magpahamutang ka diri sa gingharian ug walay duda. Kay kung dunay duda nga magpabilin diha sa imong kasing-kasing, sama ka lang ni anang tao nga ning para sa boss, wala mo sakay tarong, wala magpahamutang. Pag dagan og kalit sa boss or pag uyog-uyog sa boss, pwede kang mapukling. Na may mga tao nga igo lang mo tikang, wa mo tarong og sakay, wa siya kahibaw nga larga na dayang bus. Pag tikang niya, habilin siya. Pwede pang madisgrasya. So yung nana pod ang atong espiritu, kinahanglan nga pag abot karon sa gingharian, sakay kadayon. Why duda-duda? That is why si Jesus Christ moingon nga ayaw na pagduda. Kinahanglan nga kompleto ang imong pagtuo kung moabot na ang iyang kamatuoran. So kini nga mensahe alang ni adtong mga nangita sa kamatuoran, nangita sa saktong dalan o gusto sa kompleto nga kaluwasan. Kini ang inyong hari, Lord Rene Turlao, sa Kingdom of Heaven, Unity in Diversity of Believers.